Maayong hapon mga ka-safety na ata diri ron sa North Road Atabay ug atong pagasaksihan ang pantalan sa Hilongos Leyte karong mga orasa. Mao pa joy pag-abot sa MV Gloria G1 gikan sa Dakbayan sa Sugbo. Ang pantalan sa Hilongos Leyte mao na jud ni ang naandan nga sakyan gikan sa mga lungsod sa Southern Leyte padung sa Cebu City ug pauli sa dugay na nga panahon. Ug karon naa nausab kini biyahe nga paingon sa Ubay Bohol ug pabalik sa Hilongos Leyte. Ug daghan kayong barko diri ron mga ka-safety ang nagdunggo, na diri ang MV Joyful Stars, na ang MV Gloria 2 sa Gabisan Shipping Lines, naapod ang Eugene Elson sa Peña Francia Shipping, naapod diri cargo vessel mga ka-safety. Paki-share pod sa inyong experience mga ka-safety diri sa atong pantalan sa Hilongos Leyte sa inyong pagbiyahe paingon sa Sugbo ug pabalik diri sa ato.